nanginahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Untai na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon na mag-abahon, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dapayan. Maong giyawhang ang tanan, Itaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y gamay pangat pag-ato, nasig ba'y gamay pangat pag-sakripisyo. ikaw ang kitang tanan. Sa atong paglaom, subukan kita ragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay maginunungay, kinsa pa man di ang ay magdagong kita ragi hapon
Mass intentions offered August 7, 2020, Friday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Francis Sencha, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Vicky Angeli Bano Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Dominga Cho, Loreto Cho, Nancy Cho, Cherry Jane Cho, Oliver John Cho, Joy Joy Sinangote, and Saudi Arabia. To pass the board exam of Francis Carlotti Lacaba, for good intentions of Maria Divina Indrina and Gaudincia Texon, good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy, and delivery of Consolacion and Clino, long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene and Clino and family, for good health, safety, guidance, protection of Juvenal and Carmen Osorio, Sundang Cabanos and family, Rinaldo Bocado Jr., Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Denise Lionel, Dennis Bernardos, Kabilan and Bellamore family, and Rooney and Hazel Bellamore, Brian, Carlos, and Jane Bellamore, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Juliet and Carl Piras, Edie, Darius, Crisilda, Haka Kabatingan, and Lim family, Dr. Rosrilia Alfaro, Engineer Mary Ann Pearl Alfaro, Mrs. Peblia Alfaro, and all employees, Carmen Alicia and family, and New Jersey. For successful business of Pearl Enterprises, P&P Real Estate Lessor, and Peblia Residences. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Chito and Grace Galang, Danilo Consuelo, Bacusmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason Vera Cu and family, Ortiz family, Laurentes family, Aldwin, Nikki, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Enclino family, BCBP Talisay and Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Likin and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Ganggang and family, Reggie Marie Noval, Ermac family, Mr. and Mrs. Midardo Cagata, Mr. Peblia Alfaro, Engineer Mary Ann Pearl Alfaro, Doctora Roslia Alfaro and family, Amparo Sirad, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Luz Biminda Yap, Honey Fritzy Yap, Christine Yap, Francis Johanna Yap. 29th wedding anniversary of Danilo and Christine Lazaga. Birthday of Hazel Pacotilla and Grace Pacotilla. Aldwin Joseph Tabasa, Elias Mandila, and Bernadita. For success and achievements by Amparo Serad. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juaneta, Mateldi, Joel, Fe, Silas, Teofilo, and Crispin Jr. Mercedes and Eligius, Julie, Ruli, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, and Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, and Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, and Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus, Eduardo,
Rufo Sr. and Jr., Adilia Perez, Enedec Bongon, Doroteo Nacqua, Prudencio Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Domingo Soler, and Nathaniel Abellanosa. Ferry Alex Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita Edmundo Clara Selveria, Romolito Remo Victory, Fernando Eleuterio Bidasco Candido, and Lydia Eugene. Jesus Elizabeth, Chemi Remy Lee Fong, Christy Tuta, Betes, Tomasa Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita. Ronaldo Manoreña, Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr. Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Angeles, Agnes, and Nieves. Bernardita Isabel Bernardo Manuel Hermenegilda Fructusa, Marcelo Maxima Clito Erlendo Sr., Susana Porferia Edgardo Tomas Carmen, Natividad Manuel Adela Pires Benjamin, Jose Bernadette Angela Liting Ramon Sr., Munching Gigi Segundo Veronica Jesus Sr., Isidra Virginia Gina Gloria, Flor de Lisa, Efren Rolando Julieta, and Ismael. Santiago Eugenio Segundo Veronica, Virginia Ginipet Espiritu, Clim Andres, Fausto Anselma Gerardo, Romeo Braulio, Rosita Paciencia, Felipe Sr., Florante Joy Jesus, Gina Saturnina Rodel, Cesar Sr., Manuel Praxidis Candido, Ana Consorcia Victorino, Roberto Sr., Josepina Agrestina Agustin, Romulo Francisco, Josipos Peregrino, Amy Dioscoro Soledad, Basilia Honorio Yotequio, Rina, Bienvenida Concepcion Manoriña, Annie Lily Meridon, Elsa de Moral, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa Jose, Mili Maria Rosario, Catalino Felomino Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita Orlando, Alejandra, Jesus, Dax Francisca, Maria Corazon, Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alepio, Jesus, Gloria, Joseph, Ines, Herino, and Sydney. Brigida Antonio Sr., Margie, Julian Alipio Magdalena Imis Epifania Hostina, Segundina Emilio Antonio Sr. and Jr., Binancio Sr., Enriquito Losea Leon Jose, Rinaldo Ruseng, Felix Rubencio Dining Albert Opilia Eduardo, Luisa Ape Ani Leno, Cecilio Radaza Sr., Pat Devino Lauro Mayet, Sabiuna Feli Cura Domoran, Felicitas Alex Flor, Placibi Onenyo Jurel, Angel Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arcinas, Judge Lee, Lucio, Bong Tan Jr., deceased Pelmosa guards and clients, Pat Belsinia, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Lionel, Marben, Carmen, Alberto, Autikia, Noel, Rachel Asuncion, Pedro Valentin, Edgar Emilio Cerelo, Modista Rofeno, Raimunda Erineo Sr. and Jr., Noemi and Renildo Sr., Elsie Elpidio Maria Victoria, Timoteo Alfredo Idna, Idna Cabasi, Sheila Marie Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosela, Jesus de los Reyes, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Herminihilda, Manuel, Fructusa, Marcelo, Clito, Maxima, and Bernardita, Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Robin Pagusara, Tocles, Isagane, Lourdes, Lucrecio, Edwin, Charles Sogbert, Josepina Gaudincia, Josephine, Rudnef, Cesar Luzada, Mateldi Milgar, Joel Isada, Fe,
Silas Teofilo Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida Nef Elina Uping Vector Berting Gorio Enes, Henyu Tinay Merto, Rita Lalucha, and Iniego Sr. Angeling Jesus, Florencia Bart Bergie, Mike Boy Jengol Donato, Angelina Paulina, Demetrio Romeo Manuleto, Nicanor, and Cornelia. Rinaldo Seferina Ben, Andres Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jusilen, Carlito, Jesus, Peyo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolena, Simon, Maria Fe, Crisostomo, Maximina, Marcelo, Danilo, Baldomera, Raimundo, Cecilia, Fermen, Consolatrex, Vidala, I. Kim, Antonio Pablo, Hungria, Jose, Manuel Edelberto Benjamin, Heriberto Asuncion, Felipa, Adelina, Feliza, Nicolasa, Eduardo Nesitas, Ernesto, Heidi Domingo, Jubeta Marcelo, Dolores Ricardo Amado Oldarico, Winifrida Matias Feliza Auya, Rodelino Teofila Cornelio Sr. and Jr., Jaime Sergia Pilefe Carlito Celso Ricardo Necanura Pableto Fe Epipanio Demetrio Sr., Bandilla Erlinda Edelberto Jesus, Romeo Alfredo Rinaldo, Cesar, Hanili, Hospicio Sr., Presentacion, Hospicio Jr., Rodolfo Iscario, Hospicio Bacos Jr., Eric, Justina, Enrique, Marduña, Crisilda, Bento, Ipanya, and Caridad. Godofredo, Enrique, William, Jeremias, Jolie, Edwin, Alex, Erlindo, Porfiria, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Main Ann, Rona May, and all souls. Macedonia, Ariza, Laura del Pansoy, Norberto, Olipio, Pilo, Escolastico, Catalino Sr., Leoncia, Leticia, Vicenta, Milagros, Patricia, Elsa, Enriquez, Pantilla, Selbistro Ermac, Eulalio Gallardo, Sheila Anecto, Ropopo Eduarda, Pedro Benjamin, Gloria Benito, Margie, Mary Grace, Ipi, Arcadio, Pedro, Senti, Narcisa, Mawing, Santiago, Generoso, Depina, Pastor, Bergie, Mike, Natividad, Gregoria, Salvador, Pipino, Fe, Bienvenida, Gerondillo, Los Beminda, Julien, Nadia, Pelomida, Jackie, Arkel, Julien, Eldefonso, Donairi, and Adelaida Fabrua, Mariano, Regina, Juanito, and Paula, Josepina and Laurencio Llores, Maria Lariba, Tuling Diongzon, Juanito Kebo, Prosperos Bersida, Pedro Luisito Sr., Joart Harris, Felicidad Jesus Agapito, Luisa Isabel Timoteo, Fe Antonia, Fausto Delenya, Rachel, Alfredo Jr., Gabino Fedelina, Godofredo, Ernesto, Rosalina, Dionisio, Roberta, and Karina. Inocenta, Saturneno, Sebelo, Felipe, Alfredo Sr. and Jr., Beverly, Edgardo, Marivic, Beniralda, Apreniuna, Brolio, Patricia, Modesto, Roberto, Candido Sr., Ilsa, Norberto, Catalino, Gwendolyn, Joseph, Mark, Roger, Jude, Renato, Justiniano, Rebecca, Sanchez, George White, Marcelito Pacaldo Sr., Lucia Encila, Lorna Choa, Arturo, Juanito, Severia, Josipa, Ignacio, Amapro, Flor de Liza, Zotico, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidyong, Rey, Natividad, Milicio, Lourdes, Migiso, Baby Tumulak, and Maximiliano Alpaz, Rodolfo Lorenzo, Teresita Campos Humauas, Tita Alvarez, Godofredo and Dioscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josipos, Abayap, Sisinando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonides Linlin Puson,
Luradel Pansoy, Rinaldo Moreno, Emeterio Moreno, Milagros Moreno, Edmundo Moreno, Facundo Mateldi Tomasa, Emeterio Ramiano Franklin, Emilia Juan Catherine, Leonidis Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iala, Oligario Madira Sr., Magdaleno Rosalina Abelino, Victoriano Maria Emilio Jesus, Lirina Eduardo Gloria, Pedro Flor, Constancio Pipito, Gloria Somalino, Jesus, Visitacion, Estrella, Rodolfo, Alan, and Trinidad. Leticia Fidel Maria Socorro Erlendo Locio, Atinadura Abdon Vicenta Hilaria, Aurelia Eric Manuel, Monico Fortunato Marcila Maricres, Inday Mona Lisa, Pasita Lucea, Teresita Demóstenes, Maming Renelo, Winnie Cerbeliano Victorina, Agapita, Antonio, Concita, and Gloria Somalino. 6th Day Novena of Rubin Paguzara. 40 Days of Corazon Calvo and Juana Nacorda. 5th Day Novena of Jane Del Mar. 4th Day Novena of Alex Murakami. Birthday of the late Clotelde and Rizalina Baricuatro. 2nd Day Novena for the 48th day of Emil Zuelo Crisostomo. Death anniversary of Virgilio Ranque and Alberto Casquejo. 1st Day Novena of Francisca Fernandez and Anisita Cabalda. 1st Day Novena for the 48th day of Anisita Cabalda. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining August 7 online mass at 6:30 in the evening. Atong ihalad kini atong santos nga misa alang sa atong mga personal o mga katuyuan sa atong mga pamilya, ilabi na sa mga parokyano nga naghalad sa ilang mga personal family intentions. Among our intentions, let us pray for the good health, safety, and protection of all our parishioners, labi na dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family, alang usab sa mga intentions nila ni Chona Musni, Alvarez, Inclino, Acosta, Barcelina, Tuazon, Prado, Galios, Cabo family, intentions nila ni Albert and Criselda Lim, Pasita Ong, Kuki Uy, Carmen C. Thanksgiving usab sa mga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan, among them for Derly Alvarez, Ruth Ortilla, John Barcenilla, Mary Colleen Yap, Bernardita Inclino, Elias Mandela, Esmeralda Acosta, Lord Frederick Del Mar. Thanksgiving usab for a safe delivery to Alexine Tuazon Lanaria. Intentions usab sa mga members of the Brotherhood of Christian Businessmen and Professional or BCBP Talisay Chapter. Hatong ihalad usab kini alang ni atong mga masakiton for healing, spiritual strength, and recovery. Ilabi na nila ni Dr. Hale Mane Ranganat, Father George Militante, Justice Poy Abarintos, Lyndon Ruiz, Junjun Lim, Rogelio Lucmayon, Leslie Soliban, Lara Damole, Luz ng Isang, Elena Bernasor, Dalen Gloria, Flor Apape, Wilma Yu, Dr. Pasita C, James Arsenio Ponce, Gary Borelli, Nove, Kimberly, M.M. Wesley, Rosalia, Noel Tan, Zara, Sofia. Ug sa mga kalag nga ni panaw na, ilabi na nila ni Teresita Alvarez, Teresito Yap, Pat Belsinia, Felipe Tan, Lili Minyoso, Juana Valencia, Constancio Pipito, Claridel Seno, Laura Del Pansoy, Gloria Sumalino, Rodolfo Lorenzo, Lorenzo Belandres, nga nagsaulog siyang adlaw na tawhan sa langit, Milagros Edgar Efren, Celeste Lienos, Teresita Maricho Rogelio Humauas, Vicinta Mary Imelda Bombeo. Nga igsuon karon maginulso kita sa atong mga sala aron kita takos sa pagsalmot ning santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alao isang lawa sa kaayo mo kaluyan mo na o Ginoo ang tahan mga kasalanan ug ang kaluwasan ipakanaog mo.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugang yang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog manlingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Nahum. Nenebe, gisulong kana. Miabot na ang gahom nga mulumpag kanimo. Andama ang imong mga panalipod. Bantay ang dalan, pangandam alang sa gubat. Pula ang taming sa mga sundalo nga misulong kanimo, og pula usab ang ilang gibisti. Nagpangidlap sama sa kalayo ang ilang mga karwahe, ug nagpanikad na ang ilang mga kabayo. Alaot ang syudad, diin naghitak ang pinatyanay. Napuno ang mga bakak ug inilog, ug walay hunong ang pagpangawat. Pamati sa hinagiyos sa latigo, sa kabanha sa ligid, sa nagdagan nga mga kabayo, ug naguntol-untol nga karwahe. Misulong na ang mga kabalyero, nagpangidlap ang espada, ug nagsinaw-sinaw ang bangkaw. Daghang nangamatay, nagtipunog ang mga haya, ug dili kini maihap. Nadagma sila sa mga patayng lawas, labayon ko ikaw hugaw, ug dumtan ko ikaw, ug himuong talan-awon sa katawhan, ug ang tanan nga mutan-aw kanimo, mulikay ug muingon. Nagunob ang Nenebe, kinsay muhilak alang kaniya, asa ako mangitag mga tao, nga mulipay kaniya. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Tanan, ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Hapit na ang adlaw sa ilang katalagman ug ang ilang kamatayon duol na kanila. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat sa katarong alang sa iyang katawhan. Sa iyang mga sulugoon, maluoy siya. Tanan, ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Busa hikat-uni ninyo nga ako lamang mao ang Dios, ug walay laing Dios gawas kanako. Ako mao ang nagadala sa kamatayon ug sa kinabuhi. Ako ang magpahamtang sa mga samad ug nag-alima kanila. Tanan, ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Bairon ko ang akong nagpangidlap nga espada ug ang akong kamot mukuot sa akong gapasan. Uban sa panimalos, panimaslan ko ang akong mga kaaway ug balusan ko sila nga nagdumot kanako. Tanan, ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Palihog manindog. Hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus, ug musunod siya kanako. Kayang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan? Apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Ang tao walay bisan unsa ngay kahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusa niya ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini, dinhi ani ay pipila nga dili mamatay, hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manlingkod. Mayong hapon kanatong tanan. Maayong hapon. Atong gibasa karon sa atong ebanghelyo from Matthew chapter 16. Ug dinhi naghisgot ang Ginoo bahin sa requirements of discipleship. Maigsuon didto kuno sa Palawan, no, daghang mga unggoy, no, there are many monkeys, no, in Palawan until now. Unya, in some areas, no, the presence of many monkeys become a problem because kung daghan na sila niya kuwag pagkaon, mangawat sila, kawatan sad hastang mga balay, and they also cause harm. Mauna, no, nganay uban labi na gusto silag mga pet monkey, ilang paningkamutan no nga magdakop silag mga unggoy. And the question is, how do you catch a monkey? No, kay kining mga unggoy baya abti kayo, unya lisod apason kay mukatkat dayon, unya paspas kaayo sila mangatkat. But there is a style, no, there is a strategy nga sigurado gyud no nga madakpan nimo ang unggoy. And what do the farmer do? Ang iyang buhaton, no, mukuha siya usa ka lubi. Unya iyang i-drill ang lubi, butangan niya lungag, no, a hole large enough nga masudra sa unggoy ang iyang kamot. Pero small enough nga kung naa na siya birahon didto kay butangan man nagpagkaon sud sa lubi, inigbira niya sa iyang nakuha niya, ikumo na niya ang iyang kamot, di na siya makabira ug masangit na. And of course, no, ang nature sa unggoy na once the monkey grabs something, di na naman niya buhian. Iya man ginang kumkumon, and to the point no nga bisan pa no nga matrap siya, madakpan siya. And so the farmer chains the coconut, no, to a tree and wait. And once the monkey refuses to let go of his hand, ug matrap na siya, he is easily caught by the farmer because of his greed. Brothers and sisters, no, this parable can also be you and me. No, I'm not saying no nga gikan tag-unggoy, but I'm saying no nga we can also learn from this parable, especially for all of us who grab things and cannot let go. Sometimes, what are the things we cannot let go? Example, work, wealth, position, prestige, power. So these are the things, no, that you cannot let go. Sometimes, addictions you cannot let go. Addiction to alcohol, to cigarette, sex, or even gambling.
and we become enslaved, and you are chained, and you are in bondage by what you grasp, by what you hold. And it is difficult to let go, brothers and sisters. Nga muratag unggoy nga matrap because we cannot let go. Our gospel reading today, Matthew chapter 16, verses 24 to 28. Here, Jesus teaches us the secret of freedom, the secret of letting go, and the secret is discipleship. And there are 3 requisites for discipleship. What do you mean requisites? These are the basic condition. These are the these are the minimum requirement for you to become a disciple, to become a follower of Christ. So Jesus teaches us these 3 things. First, self-denial, paghikalimot sa iyang kaugalingon. Ikaduha, to take up your cross, pagpasan sa krus. Ug ikatulo, pagsunod kang Kristo, following Him. So these are the requisites of discipleship. Let us go over each one. Number 1, self-denial, paghikalimot sa kaugalingon. And this is the first, and this is the essential part of Christian life, nga nag-ingon ang Ginoo. This is the challenge to reject our natural human inclination towards selfishness. Kay basically mga igsuon, by nature, sometimes we have this attitude of self-centeredness and selfishness. Kung mutanaw, kutagaan bitaw ka og litrato, the first instinct, imo mang pangitaon ang imong naong diha. Kung wa diha imong naong, you will not get interested. Pero kung naa dihang imong naong, malipay man ka ug mo smile ka, imo dayong imutang sa Facebook. Brothers and sisters, this is our attitude at times, the attitude of grabbing. Instead, Jesus is teaching us the practice of letting go through self-denial, the practice of detachment instead of attachment, renouncing oneself as the center of your being, as the center of your existence. And here, something is very difficult to do, recognizing Jesus as one's new and true center. Know that you do not become the center of your life anymore. Instead, you make Jesus the center of your life. And this requires a little dying to self. And so that this new man, this Jesus, becomes really the center of your life. And this means self-denial. And the second requirement, take up your cross. The second requirement, pagpasan sa imong krus. What does it mean? Commitment to embrace whatever cost it will take to follow Jesus, to make Jesus the center of your life and your existence, to live for Christ. And in fact, because you have to carry your cross, that means you will welcome any trial in your life, any obstacle, any problem, any challenge in your life, anything or even anyone for the sake of Christ. And that's why, explaining this reality, Jesus has this irony. Nga, sa mapagkalimot nimo sa imong kaugalingon, mawad-an ka sa imong kinabuhi, pero in the end, imong makuha ang imong kinabuhi. Readiness to sacrifice, readiness and willingness even to joyfully give up anything or anyone for the Lord. And thirdly, follow Jesus, meaning be faithful, be loyal, be obedient, make Him your Lord, make Him your Master. And this is the challenge to a complete surrender in faith. St. Paul says, if we die with Christ, we also live with Him. So these are the 3 requirements, brothers and sisters, so that we will live in freedom, self-denial, taking up your cross, and follow Christ. Let us pray that the Lord will inspire us to a greater following of Christ. Amen.
palihog manindog, mudangop kita sa Dios karon diha sa pagpangaliupo ug moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahang Katoliko, nga sa kanunay magmadasigon sa tanang katawhan, sa pagpaambit sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong nasod, nga atong mapatunhay ang panaghiusa sa tanang tao, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga kalag sa purgatorio, nga makalingkawas na sila sa ilang pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano dinhi sa Birhen sa Lourdes Shrine, mga Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Aron masamta na kining COVID virus ug magampo kita nga tagaan sa Ginoo og kaisog og tagaag healing and spiritual strength sa Ginoo ang mga masakiton. Ilabi na nila ni Dr. Halimani Ranganat, Father George, Justice Poy, Lyndon Ruiz, Junjun Lim, Rogelio Locmayon, Leslie Soliban, Lara Damole, Luz ng Isang, Elena Bernasor, Dalen Gloria, Flor Apape, Wilma Yu, Dr. Pasita, James Arsenio Ponce, Gary Borelli, Nove, Kim, MM, Wesley, Rosalia, Noel Tan, Zara, Sofia. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O atong ilakip ang mga intention sa nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan karon. Ilabi na si Derly Alvarez, Ruth Ortilla, John Barcenilla, Mary Colleen Yap, Bernardita Inclino, Elias Mandela, Esmeralda Costa, Lord Frederick Del Mar. Natagaan sila mayong panglawas, bendisyonan sila og tagaag mga grasya nga ilang gikinahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang usab sa mga intention sa members of the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals sa Talisay Chapter, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Kining tananamahan among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Sana
Palihog manindo. Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga gamhanan, maghatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug gimo kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imo himaya, Hosana sa kaitaasan. Kay gunang nagaan, sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kaitaasan. Palihog manduhot. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo palit nganyi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang mga pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na si Teresita Alvarez, Teresito Yap, Pat Belsinya, Felipe Tan, Lili Menyoso, Juana Valencia, Constancio Pipito, Plaridel Seno, Loradel Pansoy, Gloria Sumalinog, Rodolfo Lorenzo, Lorenzo Belandres, Milagros Edgar Efren, Celeste Llenos, Teresita Maricho Rogelio Humauas, Vicenta Mary Imelda Bombeo. Nga imong gitawag nganha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagmunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberano ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihong manindong, Karon isip sa kabanay, isip sa kapamilya, magampo kita sa atong langit nung amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, ginhisayuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa mata kadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among
mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunua luwas sa kami sa tautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Labi na ang kadaot ning COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang hingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibog sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inigsunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala, bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magamping unta kanato sa tanang dautan. Amen. Amen. Karon atong himuon, act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you.
Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Dabad ang lawas ni Kristo. Amen. O Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsuko. Pahanti ka ning dughan ko, ugmaang gidalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Señor Santo Niño, ikaw akong gimahal. Isalig ko kanimo ang tanan kong suliran. O Señor Santo Niño, sa adunay kapasidunggan ang imong pagtuot, maghari ning dughan. Dinhi sa sugbo, gitahod kag gisimba, nagkabig sa katawhan, hari ka sa gugma. O Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsuko. Pahandi ka ning dughan ko, ugmaang gidalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Señor Santo Niño, ikaw akong gimahal. Isalig ko kanimo ang tanan kong suliran. O Señor Santo Niño, sa adunay kapasidunggan ang imong pagtuot, maghari ning dughan. Ang imong pagtuot, maghari ning dughan. Palihog manindog. Magampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinaagi nining sakramento, giusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo, sa pagkahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diya sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19.
that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. San Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindo. Before we end, I'd like to thank you for continually supporting and following us in our online masses. Please continue to do so if you have been blessed by our online masses. And I'd like to greet happy birthday to those who are celebrating their birthdays today. Tita Derly Alvarez, Tita Ruth Ortilla, Tito John Barcenilla, Mary Colleen Yap, Bernardita Inclino, Elias Mandela, Esmeralda Acosta, and Lord Frederick Del Mar. Enjoy your day. May God bless you. And also, congratulations to Alexine Tuazon Lanaria for a safe delivery of her baby. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dad-a ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Santos na Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon. Sa nakatuigan, pagdaraygon ka, walay ang pagmahal, nagihatag ko. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunayo, simbahon ka gayon. Senyor Niño, Santo Niño, hari nga gamay, hatagan unta kami lunaw diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal, nagihatag